Kapin 80 milyones pesos nga ayuda og proyekto gibubo sa Kapitolyo sa Minglanilla. Pagbisita sa gobernador sa isa sa kamotes, mabulukon ug mabungahon. Kini ug uban pang mga balita, dili lang sa ato ang Sugbo Weekly Roundup. Gibubo sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ang kapin 80 milyones pesos nga kantidad sa pinansyal nga ayuda, mga proyekto sa infrastruktura ug ingon man suporta sa edukasyon ug agrikultura sa lungsod sa Minglanilla niadtong Miyerkules, Hulyo 22, isip kabahin sa padayon nga tinguha ni Governor Pamela Barry 4 sa pagpalambo sa mga serbisyo publiko ug kalambuan sa komunidad. Kuyog sa gobernador sa maong kalihukan si Acting Mayor Leslan Abella Enad, Acting Vice Mayor Joe Romulus Mulot Lapot ug First District Board Members Lakambini Reluya ug Antonio D. Bacaltos Jr. May kabat sa kapin 5 milyones pesos nga cash assistance ug bugas ang gitunod sa Kapitolyo ngadto sa 1,675 kahabal-habal drivers, 15 matag usa kanila nakadawat og 3,000 pesos nga cash ug 10 ka kilong bugas. Kabahin sa panglawas, gipanguluhan ni Governor Barry 4 ang groundbreaking sa 4.8 million pesos nga sewage treatment facility sa Minglanilla District Hospital. Samtang aron mapalambo ang dalan ug masulbad ang problema sa pagbaha, gisubhan usab sa Kapitolyo ang 9.9 million pesos nga road improvement ug drainage project sa Purok Nangka, Barangay Linaw. Naglangkob kini sa pagtukod og 40 meters nga konkretong dalan ug 340 meters nga drainage system aron mapadali ang pag-aga sa tubig ulan. Gilusad usab sa Kapitolyo ang duha ka dagkong proyekto sa tinguha nga pagsulbad sa pagbaha sa Barangay Kalahuan nga nagkantidad og 60.8 million pesos. Ang 49.4 million pesos niini igahin sa pagtukod og 812 meters nga drainage system nga moagi sa mga lugar nga pirming mabahaan. Samtang ang laing 11.4 million pesos naglakip sa 198 meters nga drainage system og river control works. Gilauman nga mahuman ang mga proyekto sa 2027. Samtang mga tinunan nga kindergarten, grades 1 ug 3 sa mga public schools sa Minglanilla ang nakadawat og learning resources ug school supplies gikan sa probinsya. Sa iyang pagbisita sa isla sa Camotes niadtong Hulyo 19 ug 20, personal nga nangunay si Governor Pamela Barry 4 sa pagtunol sa financial assistance alang sa mga grabeng naigo sa Bagyong Tino sa munisipyo sa San Francisco, Tudela ug Poro. Ingon man ang paghimo sa groundbreaking ceremonies sa mga nagkadayang proyektong infrastruktura nga gipondohan sa Kapitolyo, sama sa road concreting projects, temporary learning shelters, People's Food Center, pagpaayo sa water system ug eco-friendly sewage treatment system alang sa Ricardo Maningo Memorial Hospital sa San Francisco. Gawas ni ini, miapod-apod usab ang Kapitolyo ug solar units ug mga livestock animals aron dugang tabang sa mga mag-uuma sa isla. Mainitong gitunol usab sa gobernador ang financial assistance alang sa mga munisipyo nga gikalipay nila ni San Francisco Mayor Alfredo Arquiliano, Tudela Mayor Greman Solante ug Poro Mayor Edgar Rama. Kuyog ni Governor Barry 4 ato sa pagbisita sa isla sa Camotes sila Provincial Administrator Ace Turano o Provincial Board Members Mike Villamor ug Red Duterte. Gikatakdang mopirma og kasabutan ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ug ang probinsya sa Bohol alang sa usa ka Sugbohol Sisterhood Agreement karong Hulyo 31, 2026. Ang pagpirma sa kasabutan pagahimuon sa probinsya sa Bohol. Ang maong panagsabot mapatuman human ang Hunta Probinsyal, may pasar og usa ka resolusyon nga nagtugot ni Governor Pamela Barry 4 sa pagpirma sa maong Sisterhood Agreement tali sa kagamhanan sa probinsya sa Bohol nga gipanguluhan ni Governor Ares Aumentado atol sa ilang regular session sa miaging Lunes, Hulyo 20. Ang maong resolusyon gipanday ni Provincial Board Member Malcolm Sanchez. Tumong sa Sisterhood Agreement mao ang pagpalig-on sa kooperasyon tali sa Cebu ug Bohol sa mga sektor sa turismo, komersyo, patigayon, kalambuan sa ekonomiya ug hiniusang infrastruktura aron mas mapaspasan pa ang pagtubo ug kalambuan sa rehiyon sa Central Visayas. Subay niini usa ka Technical Working Group or TWG ang itukod nga mao'y mutan-aw ug mo-supervise sa pagpatuman sa partnership ug sa uban pang may kalambigitan mahitungod niini. Ang TWG gilangkuban nila ni Board Member Stanley Caminero, Lakambini Reluya, Malcolm Sanchez, Nelson Mondigo, Raymond Calderon ug sangguniang panalawigan Secretary Attorney Pulcia Marie Acevedo. Ang Cebu Provincial Government magpahigayon og libre nga pre-screening activities alang sa mga pasyente nga mahimong kwalipikado sa maabot nga medical ug surgical mission sa Bugos City. Isip kabahin sa pakighiusa sa All-Terrain Medical Relief Organization, Cebu Provincial Hospital Bugos City ug sa City Government of Bugo. Kini subay sa mga surgical mission nga giandam sa pagsaulog sa Cebu Province Founding Anniversary sunod buwan nga nagpakita sa padayon nga pagpaningkamot sa provincial government sa paghatag sa dekalidad ug accessible nga serbisyo sa panglawas alang sa tanang Sugboanon, ilabi na sa mga nanginahanglan og operasyon.
Ang mga kwalipikadong pasyente mamahimong makapahimulo sa libreng major surgical procedures sama sa operasyon alang sa breast cancer, hemorrhoids, hernia, mga sakit sa thyroid nga nanginahanglan og thyroidectomy o gallbladder stones. Apil usab sa gihatag nga serbisyo ang libreng minor surgical procedures sama sa pagtangtang sa lipoma, cyst, bugon-bugon, benign lumps o guban pang mga bukol. Ang libreng pre-screening ipahigayon sa outpatient department sa Cebu Provincial Hospital, Bugos City gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. Giawhag sa probinsya sa Sugbo ang tanang interesadong pasyente nga mopahimulos ni ining libreng pre-screening tungod kay kini maoy unang lakang aron masuta kung ang pasyente angayan og luwas nga maoperahan.